nga siya nakadangat ni ining ika 84 ka mga katuigan. Salamat Ginoo nga ikaw padayon nga nagakigdugtong kanunay kaniya nga sa mga butang nga gikinahanglan imo usab nga gisangkap alang sa ihang kinabuhi. Sa iyang mga mahigugmaon nga mga anak, mga apo nga nakigdugtong nalipay nga siya usa ka sanglitanan nga amahan nga maayo ni dumala sa ihang mga kabataan. Salamat Ginoo nga bisan sa ilang pagtuo, sa ilang pagsalig o pagkamapasalamaton, kini ilahang napanag-iya pinaagi sa ilang pagsalig diha kanimo. Nagalaom kami Ginoo nga sa iha usab nga mga tinguha o sa iha usab nga mga planos kinabuhi uban sa pagtugot sa maayong panglawas, pagtugot usab sa iyang gipangayo nga daghang mga katuigan kauban sa iyang mga kabataan. Kini usab Ginoo mahimugso pinaagi sa iyang pagsalig diha kanimo nga maminatud-on ug malahutayon diha sa pag-alagad nga malahutayon. Nagampo kami Ginoo nga dili kawang ang among pagpasalamat karon tungod kay anaa ka sa among mga kasing-kasing, andam sa pagpamati, andam sa pakigdugtong kanunay kanamo taliwala sa among mga panaw. Nagampo kami Ginoo nga niining among celebrar sa ika-84, ikaw padayon nga magabalaan sa tanan nga ni akaron na nakidugtong alang sa iyahang pagsaul.